Let's go, ganoy. Ayun lang. Let's go. Good morning mga ga. Another day, another life, another blessing sa itong tanan. Karon ang ika-28 nga adlaw sa itong 100 day running challenge. Karon mga ga, kay medyo napikihan tagmata no. Udto na kayo oh. Dili na sana rin sa itong naabtan mga ga no. Buntag na gani siya. Good morning na ba? Muna ito, good morning. Pero, kay bawa na mo. Maudtuhan man tao dili. Mudagan dyan punta no. Karon mga ga, aretas dool. Kay medyo pikin man kita. Oh, naga na ta. Let's go. Init na ba? Hindi tawa. Pero padayon taga ha? Always padayon na yun. Lugi dito na kamata mga gano kay gabi tambay mi ni Paningarayan. Maritis mi. Dili bitaw. Nagtabi-tabi mi no. Nalingaw mi tabi-tabi. About sa kinabuhi ba. Dili kinabuhi sa uban ha. Kundi sa among kinabuhi. Mao to among gitabian lang amo ang mga lagian, mga agi na mga ligri. No nya, amo sang natabian ang kuan. Kasi mga posible na mga padulungan or pwede na mabuhat sa maabot. Ana ra gud. Kadugan na mo tabi-tabi. Nalingaw mi, may kabantay. As 12 na di ay. Mao to, paghuman nanguli mi. Then natulog. So 5 hours of sleep ra taron. Medyo kapoy itong lawas pero bawo na mo, bisag kapoy ta. Padayon gyud ta ha. Pas na gamay kay marag. Apik na sa oras. May kontra. Da. Ngayon labang hadlok to. Ang iro. Kontra ta na pasang dagan ta. Labi na gimanggukod. Sus mo ginit na kontra na to. Dito na hilabtan kay mga butan na sila. Man's best friend man ang iro, di ba? Buwag lang ta. Wala may kasabay kay. O may magdungan og oras og dagan. Pero nindot kayo kay dagan jud siya nga siya rang usa. Gusto to ba? Nga budagan butaog. Kita rang usa. Tawa eh. Shortcut ang mga artage. Bukid. Lakaw ng gurtay. Mura mag sakit akong paa dyan. Ito pugson kaya si Menjor kita. Ang daan sa diri. Hindi siya ka ng pangdagan. Oh, pwede siya pang trail run. Oh? Nakalakal ito mga ka. Cool down ba? Cool down. Ay rason kay. Ikapoy man. Bisan pag unsa ka kapoy mga ka. Ug feel nimo nga kaya si mong lawas nga. Buhaton nimo ang imong ganahan buhaton. Buhata mga ka no. Kay kaya pa man nimo. Pero if din agad kaya kanang din agad kaya kapoy na jud kayo. Ara pwede na to mapaway na. Relax kay di sa nato pwede po sa tong lawas kay mo ni ato ang puhunan. Pero kung kaya pa gid nga buhaton. Padayon lang. Padayon na jud ta permi mga ka no. So hangtod sa sunod higayon, hangtod sa sunod nga dagan. Padayon mo sa pagsuporta. Nganoy TV, ano out. See you.